Tino. So what's up? Gilo! Arro, welcome to my vlog. It's the vlogger. Padong nami sa among padulngan. Ako. Atang na may dagong. Lagi. So guys, padong nami. Dali ka na, Pinoy! お前はもう死んでいる。何？ What's up? Bumbobo. Hi guys sis, welcome to my vlog guys. Mukbang ta. Sa'yo mong gibuhat, go. Nagmukbang. Mukbang ka? Kilaw mo na. Sige lang. Sponsor. Sponsor. Lambug sa cooking. Ano yung butin? Hindi ko po. Kailangan siya ni Bay. Hindi ka na. So guys, what's up? Happy 1M Jik. So what's up mga kamukton? So bago ka pa lang dito, Mag-subscribe ka na. mag-subscribe ka na. Click the bell icon for more and for more videos to come. Hey motherfucker! Kitse pabira, kitse pabira, kitse pabira. Yo, for 6 person na siya. Muli lang ko. For 6 person. Hi guys! So mga ka-Jake vlog, mga kamukong aliyata karon sa Palipay na karon. Tindot yung dagat. Tindot yung dagat. So, what ka sa? Ikiloto kasi ko. During the vlog. Ikiloto, namok mangmukman lalim. Tingnan. Vlogger. Imo palambot ni Vlogger. Vlogger. Unsay giluto nimo, father? Si mother. Si mother di ay go. Pero unsa na go? Uy, kalain na kuratan. Unsa na go? Salain ako. Unsa na go? Gugma wala. Taong Mol galis ko. Langoy. Oh, yung tono ko no. Wala ako Unsay natusok nimo go? Ilantan man ko. Unsay natusok? Uti. Toyom. Di ay gitu. Sila ka. Oh. Uy, si Noy. Bravo. Oh, smile everyone. Smile everyone. Welcome to my guys. Hi. Oh, nag-picture me. Chika boss. So, what's up? What's up? Bravo. What's up? So mag-picture me karon. Mag-unsa tagaw mag? Picture taking while cooking, motherfucker. Ara.
So, hi guys! Usong dito ano. Hi guys, man nami og picture taking. Unsa ni good for? Unsa ni boss? Good for 6 person. 6 Oy, good for person. six person. 6 person. Kani siya guys, kani ang content guys. Gold for 6 person, ani. Para ko diri. Asa ka Gold for bro. 6 person. Gold for sa mag 6 person. Oh. Asa dito makapalit og ice diri kuya? Dito eh. Go. Mukbang. Unsa man imong giluto karon migo? Kuha ni siya. Taong. Tao nga unsa man na? Taong nga buo. This is the Kana siya migo. Bisita ra na diri. Visit na. Visita. So what's up guys? Mao gini ang mga kana mana sila ang team way kaligo. No. Kani sila. Kani sila guys, mao ni igsuon si B1 ug si B2. Na si B3 ay naiwit. Ni daot. Ano sila guys? Mao sila. Kani siya. Norway. Kuyog taning bataa kani. Ay mabilin tani siya kani. Nya, kana siya, mabilin ta na siya ta. Nganong labi man gyud ang ginadili. Kung pungan gani kung mura ko ug magbati. Ambot og ngano man wa pud ko kabalo. Bagal nong. Nya naaman yang daddy aray. Si Daddy Bonji. Daddy Bobby. Daddy Bobby. Libang baog tae. Nya kana siya bro. Mo na siyang piya. Anong kailangan kong gawin? Ay, go. Kumuti na. Hello, what's up? Kamuting kahoy. Pero makamatay ko no. Amo mo ni Abi. Nga, mukha mo kamuti. Rapi, ayaw, pila ka. Agan ko yung. Agan ko yung. Chogi mayo, obis, parang Asa mga karontol. Kuyog ko sa akong paglalakbay sa bukid. Let's go. Padulong na ta sa center of the bukid no. Yes, of the tourist to the moon. Dagganay mo tanaw siya. Dagganay mo. Buong moon. Dagganay mo. Kita siya palibot mga tanong. Ako aning tanom. Jake. Need pa siya assistance kay galuto pa siya karon. So gasuroy mi karon. Nami the way sa bukid known of the earth of the sea. Ay pagdali kay foge. Is this the vaca? Impinyo go. Impinyo. Ako eh. Natural, walang halong chemicals. Tubo, kung tiguang. Lumiono. Gagi ka? Oh. Chano. Sa imong sponsor Ondong Jake. Salamat. Pabrik up! Baboy kayo! Kanang. Hindi na nilagay ko ah. Di ba sa paso lang, binuang. Yan na lang. Sabi lang yun. Jilo. Ano yun na? Jilo. Di yun mga sinso. Chan. Huwag pa yung mga tiguang gutok ba? Oh, nga naman. Yun na guys. Okay na yung bata. Oh, kana goats na, Kuya Jake. Ano sa nila? Oh, mabulbul. Shoutout! Jilo, sinayante sa saan? Saan nga yung pagkutaw lagi? Sa dirigo eh.
Purog sambag ka tinuod. Eh, sponsor na siya. Oh, bear goes ko siya. Anjay sugdan. Sugdan na ang kalbaryo sa emperador. Anjay sugdan. Cho! Ang dor. Mi asbuang wi. Cho, pinabartender jilo. Ori, yabu. Buong gigoy. Gusto. Ikaw ko ni buang, galimba. Ha? Na. Tubag yan. Magbuka ni mo. So sa pagkatol. Katol. Ice B. Our brother B. Ay, ois diyo. Ari lang sa kalbi. Ice bo. Naagid ko sa badyan. Agay. Magdali makay. Ana ah. Ha? Tanawa yung pusing. Bukogong. Oh, Tony. Ako pa yung kuan. Mong ko. Iya pila-pila dito. Wow, ay mong buko ni. Di ba kita? Ayaw, di ba kita Shelvin? Oh, Ay, na. sige direct. Sige direct. Sige, Derek. Sige. Yo, tadi ko makita. Okay. Ikaw, adto mga gawo ka siya. Wala pa man si Junabi. Gaya na eh. Play na. Tanaw, tagay. Kaya wala pa namatay. Ayaw dash. Okay, wow. 1, 2, 3, smile. Na. Ari be. Ori ko eh. Siya, wala picture. Tanaw siya diri. Kanagaw. Ako aniya, oy. Aray, diri, uy. Smiling beauty people. Ay, dire ko. Sige. Oh, yun oh. Come on, inaraman daw. Albagi. Tanok! Halo, di mo trabuhan, Roel ko. Halo, di mo trabuhan, Roel ko. Asmis mo sa tagay. Tanok! Ano? Pamayo ko. Okay, buta ay. Ibutang ba yung mudiyo niya? Ari ka diri ang Ito. tagay. Apil na gusto storyo. Ako Abrihan naman na. nag-cut. Ano ka filtered? Uy, abrihan niya ako. Ari, direct! Wa na itog pahay lupad bisag walay pako. We're just chillin' mga tropa basta walay masuko. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Maong bay, chillin' ta diri. Guys, manguli na mi guys, kaya kawala na mi kwarta. Oli, bay. Buti ako na vlog. Ginagalit siya ko. Gago! Ito pin ko. Ori be. Gamay naman yun, be. Sige. Luwag pa siya. Normal lang good. Nakakasangod. May gigatan na tagpay sa kon mi. Kung sa normal lang ito, skin nun, yung pulis mo. Ayaw mo na. Buhay lang mo tani. Go, kailan kalot go. Hello na what's up? Di ka na masini. Ay patana oy. Sino mo? Duri mo. Di na mo check sa kidney ko. Bilang. Ayaw sa mga yung raptor, yung mga yung ritos. Mga rin sa una ba? Ano sa tubaw? Ay, pulis naman ay. Hindi na. Dai, gulay. Uy, tinawag mo ba? Anong may convoy di ay? Bayot kay ka? No, gawin. Ayot. Tanawa ka to ako. Uy, ikaw ano sa Pinisan per. Ako ang mas pinisan per. Ay, puli ko na siya eh. Ay sure. Gago. Ay sure.
Asyore. Hala na sakfan. Uy! Oh, di ba? Wala ka baon sila sa. Wala ka ba? Baon sila sa do. Ay, ako na niya. Artising gila. Patay bitsin imno ni Koy. Kanoni. Tagaloto yung Jake. But nga yun na binati. Buto. Uy. Kandaw, kanang tigaw. Laway makukaw. Laway lagi. Amaw mo. Siguradong gagyod nga di hilangtan. Kahit kung imo na tanan, kining mo na ko ang magsuka. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ay, lagungan itong tong sa ilong imo sitong. Ay! Mayroon sa ilong imo sitong. Ay! Malagong nga itong tong sa ilong imo sitong. Sa lagungan itong tong sa ilong imo sitong. Sa umaga at sa gabi, sa bawat minuto, lumilikad.